Mayong adlaw katawhan sa Dios Archdiocese sa Osamis. Akong tibaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong tibaya sa mga kaparian ug mga religious men and women. Ako pong tibaya sa mga kaparian usab dinha sa diocese sa Pagadian. Uy, karong adlaw gisaulog ang kapistahan ni San Juan Maria Vianney na tawo niya itong tuig 1786, 1786, ug namatay sa tuig 1859, 1859. Sa to pa, dinhi sa kalibutan, siya mi puyo og 73 ka tuig. Kini si St. John Marie Vianney, natawo kini sa banay nga mag-uuma. Kabos, mag-uuma. Kanya, sanglit gusto siyang magpari, misulod siya sa Presbytery School of Abbey Valley. Ipasabot kining presbytery sa to pa eskwelahan sa mga gustong magpari sa Presbytery School of Abbey Valley. Nya in town tungod kay lagi gikan siya sa banay nga mag-uuma ug wala siya background sa eskwelahan, misulod lang siya diretso dito sa ingonana mo guna kaniadto god nga kung musulod ka dunay eskwelahan nga special school para sa mga kaparian. Dili pareha karon nga organized na yun. Nanay seminaryo sa high school, nanay seminaryo sa college, nanay seminaryo sa theology, napoy seminaryo sa kining gitawag og post studies. Busa, baliktad ni St. John Marie Vianney, misulod siya sa presbytery, eskwelahan sa pagkapari, dito sa France. Pero tungod lagi kay wala man siya background sa eskwela, galisod in town siya. O maglisod yun siya tungod kay ang focus niadtong panahona mao man gyud ang Latin ug ang moral theology. Muna nga tungod lagi kay wala man siya background in town sa Latin, galisod yun siya. O gani kining ang uban nga mga professors miingon man nga pagawason siya. Pero dunas gahupot siya og iron will, genuine piety, and sound spirituality. Iyang gihuptan ang iron will, the will to become priest, genuine piety, maampuon, ug ingon sa sound spirituality. Mao nga ang Vicar General miadto sa obispo ug sa 1815 ang Vicar General miingon, the church needs not only learned priests, but also even more holy priests. Usbon ko, ang Vicar General, sa diyang miadto siya sa obispo, ningon siya, ordinahan nato kini si St. John Marie Vianney, tungod kay the church needs not only learned priests, but also even more holy priests. Nindot kayo, no? Nga ang simbahan wala lang magkinahanglan sa usa ka pari nga adunay malantip nga panghuna-huna, pero labaw sa tanan usa kabalaan nga pari. O mao nga naordinahan siya niadtong tuig 1815 sa edad nga 29 anyos, o human sa tulo ka tuig siya gi-assign sa lugar nga Ars, gitawag og Ars, usa ka gamay nga parokya, o doon na lamay 230 souls, 230 ka mga Katoliko. O dito iyang gipuy-an ang pagpuasa, pagampo, o labi na gayon ang availability to his flock. Ako nang gisulti tungod kay nabiyay uban nga mga pare nga dili kontento o gamay nga parokya. Gusto sila og dako yung gayong parokya. Gani doon na may mga kaparian nato nga dili gusto nga usa ka lungsod atong buhagon, atong buhaton nga duha ka parokya. Dili sila gusto nga mugamay. Kaya ang trend godron mao ning gitawag og BEC. Kini bang gitawag og JKK, gamayng Kristohanong Katilingban o gamayng Simbahanong Katilingban. Mao nga ato nga bulagon aron maatiman gayud sa pari, aron doon lagi pari nga moadto didto. Ug mao kini nahitabo sa tuig
sa tuig sa human sa tulo ka tuig nga sa iyang pagkapari, si St. John Mary Vianney gi-assign sa Ars sa gamay na kay nga populasyon, 230. O dito siya gapuyo sa puasa, pag-ampo o availability to his flock. Tungod ni ini daghan kayo ang na converter na nadasig gayud ang mga tao sa Ars o nadungog ang iyang pagkabalaan o ginaingon nga dulan sa 20,000 people kada tuig ang moadto kaniya aron mo kumpisal o muuban nga magasaulog sa Santos nga misa. Si St. John Mary Vianney kanang anaa sa kumpisalan 12 to 16 hours o human sa dugay na kaayo niyang pagkapari, gusto siya nga musulod sa Carthusian Monastery to spend more time in solitude and prayer. But each time nga siya gustong musulod sa Carthusian Monastery, the needs of the faithful and obedience to his bishop forced him to stay. Kana bitong ang panghinahanglan sa katawhan o ang iyang pagka-masinugtanon sa obispo, obedience to the bishop, mao'y nakapugong kaniya nga dili siya mo adto sa Carthusian Monastery. Human sa 41 ka tuig siya pagpang-alagad sa simbahan, ang ato nga santos mibalik ngadto sa Ginoo sa tuig 1859 og na-canonized sa tuig 1925. Mao ni ang lakbit saysay ni St. John Mary Vianney. Agosto 4 og ang mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis moadto karon sa Dakak. Maglipay-lipay pod ang mga diocesan clergy kay patron man kini sa mga kaparian. Moadto kami unya sa mga alas 10:30 mupadulong ako dito sa Talairon unya ang dunay usa ka banay nga apelyido Bugas family nga duna sila'y resort adto kami dito maniudto, gihalaran kami nila kanang free lunch, dulan kami sa 54 kay apil man ang mga driver ug apil pod si Mr. Manny Ronquillo Jr. pero gusto pod sa mga pari nga mo apil si Sir Manny Ronquillo kay siya ang mo update ug siya ang muhimo sa kining mga dokumento pinagi sa mga pictures mo na nga paapilon gyud siya. Unya ini human sa paniudto moadto kami sa Dakak ug sa mga alas 5:30 among himuon ang Santos nga misa pasalamat ni St. John Mary Vianney. Mao na nga mo kini nga among schedule ug ini kaugma alas 6 sa buntag maghimo kami sa amo nga kining prayer sa morning praise unya mamahaw unya pauli kami moadto kami mobalik sa among tagsa-tagsa ka parokya pero sa dili pa mohapit kami sa Calamba ug muhimo sa Santos nga misa ug si Father Fernando Diding Aguilar Jr. uban ni Father Saki Montefalcon nga mao ang mga pari dinha sa Calamba sila ang mo dalit kanamo sa libre nga paniudto uban sa PPC ug sa Finance Council dinha sa parokya sa Calamba sa San Isidro Labrador Parish. O usab akong pasalamat gyud ninyo ha nga mga kaparian nga miduyog nining ato nga kining kasaulugan. Sa dili pa ko mupadayon sa akong pangpamalandong pagbasa sa ebanghelyo niadtong July 31 ako sa nga pasalamat ngadto ni Father MJ Samunte nga mihatag og mga bangos nga isda dinhi sa Chancery sa Archbishop's Residence. O niadtong Sabado gisaulog ang ika-39 nga foundation anniversary sa Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross. O niadto pong Sabado Agosto 2 amo sab nga gisaulog ang graduation sa tulo ka seminarians nga mosulod na ngadto sa St. Mary's Theologate. Ang duha sa St. Mary's Theologate ug ang usa moadto sa Manila si Japet Cabrera
Moadto sa Manila ang usa si kining Renel Miguel Turlao og si Landia, Seminaryan Landia, moadto sa SMT. Gani niadtong Sabado human sa ilang graduation sa mga alas 3 ang siyam na to ka seminarians miyari kanako nakikita og aduna kami gamay nga pamalandong nagampo og busa alang kanako usa ka maanindot nga panagtapok sa mga taliabot nga mga kaparian uban kanako isip ilang arsobispo. Nagampo kami na malandong unya human ni ana ako silang gipapainit. Pero sa wala pa sila mulakaw, ako pong gitagaan og kining ila nga kanang pamasahe. Muna nga ang akong nadawat gikan ninyo, ako po ning ipaambit. Unya sa niadto pong Hulyo 31, akong pasalamat sa taga Tipulo Plaridel nga mga batanon kanhi nga mga babay nga mibisita dinhi sa Archbishop's Residence. Busa ngadto sa tulo ka mga parokyano kanhi ni Father Ray Pernia nga mibisita kaniya. Salamat kayo taga Plaridel, taga Tipulo Plaridel. Ako pud nga congratulations ngadto sa taga Lupisaina nga gipanguluhan ni Mayor Pinky Gutierrez atol silang ika-96 nga anibersaryo sa pagkalungsod sa Lupisaina. Busa katawhan sa Lupisaina uban sa ilang Mayor Pinky Gutierrez, congratulations sa inyong ika-96 nga kasaulugan sa pagkahimugso sa lungsod sa Lupisaina. Yan pong adlaw, yan ang adlaw po sa yan ang adlaw ng Agosto 1, nining Agosto 1, mao man ang ilang kasaulugan. Ako pong pasalamat sa Agosto 1 ni belated birthday greetings ngadto ni Ma'am Patty Leong. Nga salamat kayo sa imong lechon nga gipadala diri sa Bishop's Residence. Belated birthday greetings sa imong ika-80 katuig nga pagpuyo nining kalibutana. Busa ninyong tanan, salamat kaayo. Morita, pagbasa sa atong ebanghelyo. Ang atong ebanghelyo, atong kutloon, sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Niadtong panahona, si Herodes ang nagmando sa Galilea, nakabalita may tungod kang Hesus. Siya maugayod si Juan nga magbubunyag, nga nabankaw. Giingnan niya ang iyang mga opisyal. Hinungdan nga kining mga gahuma anaa kaniya. Kay si Herodes maumay nagsugo nga dakpon si Juan o gapuson o prisuhon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias, ang asawa siyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag, nagpunay manggod og sulti kang Herodes nga dili matarong nga mga sawa siya kang Herodias. Si Juan buot patyon ni Herodes apan nahadlok siya sa mga Hudiyo. Kay sila miilaman kang Juan nga usa ka propeta. Sa pagsaulod sa adlaw na tawhan ni Herodes, misayaw atubangan sa tanang nanambong ang anak nga babae ni Herodias. Si Herodes nahimuot pag-ayo. Busa misaad sa kaniya sa pag-ingon, ipanumpa ko nga hatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Sinugyutan sa iyang inahan, mingon siya kang Herodes, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag nga isulod sa bandihado. Nasubo ang hari apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo atubangan sa tanan niyang mga dinapit, misugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyang gipangayo. Busa iyang gipapunggutan si Juan didto sa prisuhan. Ang ulo gidala diha sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita o gidala niya kini ngadto sa iyang inahan. Unya miabot ang mga tinun-an ni Juan o ilang gihipos ang lawas o gilubong. Human niini giadto nila si Hesus o ilang gisuginlan
sa nahitabo. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo nindot yun kaayo. Una sa tanan, ang una yung pagtulunan mao nga bisan unsay mahitabo ang usa ka propeta musulti gayud sa kamatuoran. Kinahanglan gayud nga iyag yung isangyaw unsay matuod. Ug mao kini ang nahitabo ni Juan nga magbubunyag. Ang ikaduha mao nga si Juan nga magbubunyag gasangyaw ug iyang gisultian si Herodes nga iyang bulagan si Herodias ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Sa tupadiay, ang ikaduha nga pagtulunan mao gayud ang the sanctity of marriage. Ang supak sa pagtulunan bahin sa kaminyoon kining adultery. Ikaw na nga mati nako daghang kinahitabo rono mga inana, nawala na ang moralidad. Murag okay lang nga kining dunay adultery ang asawa nga mukabit sa lain nga lalaki o ang bana mukabit og lain nga babae. Pero kini mao kini ang gibarugan ni propeta Juan nga magbubunyag ug tungod niini siya gipunggutan sa liog. Sa una, balik ta sa una nga pagtulunan nga ang kamatuoran kinahanglan isangyaw. Nahisgot mo itong kamatuoran. Daghan pa kayong mga panghitabo. Kinsa may gasangyaw sa kamatuoran. Si Presidente Marcos o si Romualdez o si Sara Duterte. Ako nang ipangutana tungod kay doon naman yung mga panghitabo sa ato nga Pilipinas nga dinhi sa atong panggobyerno nga mangutana lang ko asa naman daw ang kwarta nga 129 billion ang halin sa gibaligya sa gold reserve, sa 89 billion nga gikuha sa PhilHealth, sa 250 billion nga para sa investment sa Maharlika Fund, ang 62.5 billion sa GSIS funds, ang 62.5 billion sa SSS funds, ang 62.5 billion sa Land Bank money, o ang 170 million sa PDIC. Tinuod ba kini? Kwarta nga gikuha ni Marcos, asa man kini karon? Nangutana lang ko, aron mapahibalo ang katawhan o aron ako po nga mahimo ang akong pagkapropeta bahin sa unang pagtulunan nga atong barugan ang kamatuoran. Nangutana ko kay wala man ko kahibalo. Nindot kini nga tagaan o explanation, tagaan o katinawan aron ang katawhan mahibalo. Ang atong ebanghelyo sa ako nagikaingon ang duna kini duha kapag tulunan, ang una ang pagsultis kamatuoran, ang ikaduha mao nga ato gyud nga respetuhan ang kabalaan sa kaminyoon. Ang atong ebanghelyo mihisgot man nga si Herodes iya man nga gikabit, iya man nga giilog ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Ang ngalan sa asawa ni Felipe nga gipuyo-puyo ni Herodes mao si Herodias. Mao nga ang ato nga propeta nining atong ebanghelyo miadto kang Herodes ug miingon iuli ang asawa sa imong igsuon nga si Felipe. Pero wala man gyud niya giuli. Ug si Herodias pod tingali kay hari man si Herodes, nalipay pod ug nakigpuyo kang Herodes. Ang akong punto din ni mao gayon nga ato gyung puy-an ang pagkabalaan sa kaminyoon. Kita sayod daghan man kaayo ba nga naa sa tong barangay nga murag walay respeto sa kabalaan sa kaminyoon. Ang uban gani di man lang gustong magminyo. Ang uban gali di man gusto
nga magpakasal sa pari kay doon natin sila'y plano nga magbulag sila. Ya kinsa may nag-antos, kinsa man ang gahilak, kinsa man ang napagngan og paglaom. Ang inyong anak, ang inyong mga anak maoy nag-antos sa inyong walay tinud-anay nga pagminakalay. Kay nagplano man mo nga magbulag mo, nga inigbulag ninyo, kinsa man in taon ang maghilak, kinsa man in taon ang nangandoy. Kaganina, adtong Sabado, Agosto 2, doon na kami pamalandong sa mga seminarians. Ug doon ay usa ka seminarista nga miingon nga kining resulta siya sa broken family. O iyang gipaningkamutan nga iyang madawat ang kamatuoran. O ako siyang giingnan nga imo yung dawaton ang kamatuoran. Kay kung dili nimo dawaton ang kamatuoran, maglibog kag yun o ang resulta ana inigkapari na nimo, pirmi kang maglagot, isog ka kaayo o dili ka mamati sa mga sulti o reasoning sa mga katawhan sa imong mga parokyano. Usbon ko ang nag-antos sa mga immoralidad nga panagtipon sa dili asawa o dili bana nga eventually they will separate kay wala man sila makasal. Kinsa ang nag-antos? Ang mga anak. Kay lagi sila man ang resulta usab sa mga sa dautan nga panagpuyo. Pero dili ito pakasadon ang mga anak. Kay ang mga anak, wa man sila moingon nga pakataw kami. Kamo, inahan, o amahan, kamo may gasabot. Inyo man nga gihimo, o tungod ni ana, migawas ang anak. O inyong gihatagan o kaguol, inyong gipahilak, nga unta, inyo man unta kanang lipayon o hatagan og kaugmaon ang maong bata, ang mao nga anak. Busa pahimangno gyud din ako sa mga nakadungog, labi na sa mga nagpuyo-puyo nga walay kasal. Pakasal mo sa pari, kay kung kamo makapakasal sa pari, duna gyud mo'y kaligunan nga dili gyud kamo magbulag. Tungod kay inyo man yung hinumduman nga gikasal kami sa pari. Pero wa kakaslas pari, muna dayo ra kag ingon nga sige lang bulag ta. Doon na lay gamay nga problema, dayong ingon nga bulag ta. Dili na maayo mo na nga ikaw bana, ikaw asawa, ayaw yung pag-ingon nga magbulag ta. Kay kana gikan gyud na sa pulong sa panulay, gikan gyud na sa pulong sa yawa. Ang yawa gud gusto man nga mubungkag sa relasyon sa asawa o bana. Ang yawa gud gusto man nga muhatag og kadautan dinha sa panimalay. Ang yawa gud malipay man nga magtan-aw nga nabungkag ang maong banay. Mao na nga pagpakasal mo sama nga ang ebanghelyo karon gahatag og dautan nga resulta. Pinaagi sa dautan nga panghuna-huna, iya kong gipapunggutan ang liog ni Juan nga magbubunyag. Kana tungod sa dautan nga panghuna-huna ni Herodias nga dili pod makadawat sa kamatuoran nga siya usa lamang ka puyo-puyo sa hari nga si Herodes. Muna nga hinaot nga ato gining tagaan o dako nga gibugaton ang mga tao nga naa sa barangay nga gapuyo-puyo atong sultihan nga magpakasal sila kay aron ang ilang mga anak dili mapagngan sa paglaom, nga ang ilang mga anak dili maguol, ang ilang mga anak dili madisturbo sa ilang pagpuyo ning kalibutana. Ako kining gipangandoy, ako kining giampo. O ingon man usab ato yung hinumduman nga ikaw nga namati nako karon, giawhag ikaw sa simbahan nga musulti sa kamatuoran. Ikaw nga namati nako karon, giawhag kita sa simbahang Katoliko Romano
nga ato gayud nga puy-an ang moralidad ug atong hatagan ug pagtahod ang kabalaan sa kaminyoon. Igsuon, ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan, paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usap. Usbon ko ha, si St. John Mary Vianney mao ang patron sa mga diocesan clergy. O karon adlaw niya, Agosto 4, piyesta sa mga diocesan clergy. O ang mga pari sa Archdiocese sa Osamis, muadto sa Dakak. O sa dili pa sila muadto sa Dakak, muadto sila sa paniudto nga gidalit sa taga Talairon, sa Banay, sa Bugas family. Salamat kaayo. Doon na sila bag-o diha nga resort. Kining nakalimot lang ko sa pangalan, pero bag-o ka nga resort nga naa sa Talairon. O salamat kaayo Bugas family. Ubos kini sa paningkamot usab ni Reverendo Padre John Lee Cody Sarinas o ni Monsignor Boy Naron Jr. Busa maglipay kita mga pari nga diocesano, Archdiocesan clergy of the Archdiocese of Osamis. Maniudto kita din sa Talairon, mupadayon kita muadto sa Dakak, ug sa mga alas 5:30 atong buhaton ang Santos nga Misa. Pasalamat ni St. John Mary Vianney o ingon man usab inig ugma sa alas 6 sa buntag atong buhaton ang morning prayer. Unya human sa morning prayer maniudto kita, muadto kita sa Kalamba, magmisa kita pasalamat o human ni ana dunay idalit sila si Father Fernando Diding Aguilar Jr. o si Father Saki Montefalcon sa usa ka paniudto nga pagahimuon human sa misa dinha sa San Isidro Parish, Calamba, Misamis Occidental. Ako diyang birthday greetings ngadto ni Sister Redempta Omlero nga usa ka missionary sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross. Karon ang birthday ni Sister Redempta Omlero nga usa ka missionary sister of Our Lady of the Triumph of the Cross. Ug ugma Agosto 5 birthday sa akong barbero nga si Ewing Baterna. Ingon sa birthday sa usa ka Knights of the Altar sa Kuta Shrine si JC Roma Acapulco. Busa ngadto ni Ewing Baterna o ni JC Roma Acapulco Knights of the Altar sa Kuta, advance happy birthday. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga magsamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Viva! Viva San Juan Maria Vianney! Viva San Juan Maria Vianney! Viva San Juan Maria Vianney! Happy Pista mga kaparian sa Diocese sa Pagadian o sa Archdiocese sa Osamis o sa mga kaparian sa tibuok nga kalibutan nga mga diocesan clergy. Salamat. Let us celebrate in prayer and in union with God the feast of St. John Mary Vianney. God bless. Mabuhay tayong lahat.